Kung Best Foods Mayo ang kauban. Best Foods Mayo. Tamis saya, abot kaya. Isa, dalawa, tatlo. Sinong mananalo? Apat, lima, anim. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. Pito, walo, siyam. Mabuti ng pakiramdam. Vicks Vaporub, ginhawa sa 6 na sintomas ng ubo at sipon. Bay, tabangig protekta ang imong panglawas batok sa sakit. Pag MaxVit na ay vitamin C, zinc, ginseng at royal jelly. Istorya tas Facebook sa MaxVit. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of MaxVit. If symptoms persist, consult your doctor. Ang EQ Plus, Taghag Plus. Tungod sa plus nga preskong cloth-like cover, aron siging komportable si baby. Plus, siguradong pilit kaayo nga magic tape nga mohawid, bisag siging gadula. Plus, practical po ang presyo. Maong si baby ug mommy, palipay mag-EQ Plus. Kahayahay nga plus na plus. Karong tikulan, pagkatapusang banlaw with Downy Expert Anti-Bac. Tungod dili igo ang limpyo detergent lang. Downy Expert Anti-Bac karong tikulan sa taa ang bahog pull-up. Pag Downy Expert Anti-Bac, kahumot murag, gibulat sa adlaw. Pag Downy Expert Anti-Bac, kahumot murag, gibulat sa adlaw. Downy Expert Anti-Bac, tangtang ang bahog kulob with its 99.9% germ protection. Tested on representative germ on cotton. 5 pesos SRP lang. Mag-Downy Expert Antibac. Ang bango, parang tinuyo sa araw. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, yan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon nagmakauban nato dinhi sa istasyon ang etong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, o gusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, magyapon no sa gawas, si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, o gusab si kasamang radyoman Yon Ilumbaring. Okay, pasiunang batimbayan, no? Sige hapon, ang atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kaubang, mga radyoman. Ang atong pizza karon, pizza 20, no? Sa bulan sa Setyembre, tuig 2020. Okay, maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kay natong tanan. Okay. Now, mga tinahod nga tigpaminaw. Niining higayon na karon, mupadayon gihapon ta sa kining tema nga nagsentro pag-ayo sa kining authority nga gihawiran sa atong simbahang Katoliko. Sa pagbalik lantaw lang, si Veritas nga nung nidesider nga magpabiling Katoliko, dili tungod kay maayo o perfect gyud ang iyang panglantaw sa maong simbahan sa iyang nakita. Dili na ingon ana, no? Dili na tungod kay wa gyud tay nakitang mga apan sa sulod ni ining simbahana pagkadaghang makita na itong mga apan.
Di ba? Gani ang atong Ginoong Jesucristo na agpasidaan naman ni ana sa Biblia. No? Sa San Mateo Kapitulo 24, versikulo San Mateo Kapitulo 13, versikulo 24 hangtod sa 30. Ngang iyang simbahan o kaharian, gingherian, diri sa yuta, sa dili pa ang iyang ikaduhang pagbalik, ang makita gyud sa iyang simbahan duha. Gisimboluhan og trigo nga mao ang mga maayo, og naapod ang gisimboluhan og sagbot nga mao ang mga daotan. So duha gyud na ang makita. So mo nang di na ko matingala nga ang simbahan nganong ingon ana. Kay nasulat na guna. Oh. Og ang simbahan pod atong ipahinumdom ha, mga tinahod nga tigpaminaw. Ang iglesia o simbahan pod ni Kristo ato po ni siyang gipakasama sa kanang ospital. Mo bitaw nga niadto pa nag-post ko diha, dili noon ako may original na anay naka-post niya, ako ra pong repost, gi-share po nako sa Facebook o sa radio program pa nato niadto nga ang simbahan dili nato na hunaon nga murabag museo ba, Museum of Saints, nga ang atong makita puros gyud maayo, puros ra gyud mga santos, no? Dili ingon ana ang simbahan lagi sa paghulagway ni Kristo at present karon. Oh. Kay nag-struggle pa manggod. Oh. Mao nang naa. Ang simbahan gipanag-ing gyud nato karon og kanang ospital. Nga diha sa ospital naay doktor, day naapoy mga masakiton. Ngano man, nganong maghimo mag-ospital og walay mga sakit o mga masakiton, di ba? No. Mao bitaw nga naay doktor tungod kay naay mga nagmasakiton nga tambalan sumaong doktor. Ingon na pod ang simbahan nganong nagtukod si Kristo og simbahan diri sa yuta kay maghimo pod siya mga doktor nga sama niya, doktor nga espirituhanon. Nagpili siya mga apostoles nga mao toy mga gihimo po niyang mga extension nga mga doktor pod. By the way, nganong gitawag mo na to doktor ng mga apostoles o si Kristo mismo? Kay lagi ang mga pari nato, ang atong mga obispo, mga leader sa simbahan, ang ilang target gud, ang ilang tumong nga ang mga tao nga under nila no sa ilang parokya ba o sa ilang diocese ba kung ikaw obispo, ang ilang target nga ang tao giyahan ug unsa may buhaton nga malikay sa pagbuhat og sala. Magtudlo sila nga mubiya na sa sala og dili lang kay mubiya aron pod nga magpadayon sa ilang pagbiya na gyud sa sala. No, mo na guardian sa mga kanang espirituhanong butang ang atong mga pare. So, doktor nga espirituhanon si Kristo og nahimo pong doktor nga espirituhanon ang iyang mga gisugo dinhi sa yuta nga maoy mo padayon pod sa iyang tahas ingon nga doktor espiritual. Okay, di ba? So ang tambalan diha sa simbahan kay gipanag-ing man lagi nato sa ospital ang atong mga kasalanan. Mao nay mga sakit nato kanang mga sala nato nga ihikling na kuhaon na ang himuong instrumento ang doktor. Ingon na man pud ang ospital. Di ba? Oh. Sumao na si Kristo ni aridre og naghimog simbahan kay magpili siya mga doktor aron motambal ni adtong mga nagmasakiton. Oh, masakiton espiritual ha. Sumao na mga tinahod nga tigpaminaw. Ditang matingala. So kung moingon mo nga kini ang among simbahan mo'y tinuod kay walay makasasala, puros mi buutan. Ana, magduda ko ana kung mao ba gyud na ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Dili na gyud ko magduda. Sigurado na gyud ko nga dili gyud na mao ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Kay ang gitukod ni Kristo nga iglesia na may mga sagbot.
Now, dili nato na hunaon nga ang Dios o si Kristo mao'y nagbuhat rapog mga daotan diya sulod, parang naagi mga daotan, dili. Dili na kay kung tan-aw na to ang history of salvation, history gyud sa atong pagtuo. Nganong dunay mga nahimong sagbot o nahimong mga makasasala tungod kay naminaw sila sa lingla deception sa yawa. Ang yawa man gyud nahimong instrumento nga ang una natong ginikanan, no, si Adan ug Eva nahulog sa kasaypanan sa sala tungod man sa yawa nga nag-deceive, naglimbong nila. Unya naminaw man pud sila. Di ba? Naminaw man pud sila. So dito ta, no? Namana nato ng pagka-fallen nature sa tao. Kanang concupiscence, no, sa atong katikisim gitudluan ta, mabisag gibunyagan ta, gikuha ang original sin. Pero dili mawala ng pagka-fallen nature, kanang gitawag nato concupiscence. Ang bintaha lang kay nabalik ang grace. Napapas ang original sin dias bunyag. Pero huwa pa mawala ang pagka-fallen nature nato. Nga mo na atong i-struggle o kumbate. Mo na ang kining pagkakristohano, no, gira man no, malimot siguro ta hisgutan na ni Pablo. Nalimot ko murag sa Galacia, no? 5:17 ba to kung wa ko malimot nga kanang atong huna-huna, no? Gihimo ng battleground between forces of evil and forces of good. Di ba? Kay naaman diha magkumbate kanang huna-huna nato nga maayo o dili maayo. Mo papil man na og kinsay bida nila, di ba? Mo papil na. Unya ang atong pasanginlan nga kanang huna-huna nga mobuhat gyud tag maayo tungod na sa atong kanang gitawag nato anghel de la guardia. Kanang guardian angel nato nga mao gyud mo giya nato nga ang maayo gyud mo atong pilion. Pero naapod ang anghel nga pulen, katong mga anghel nga ni uban ni Lucifer sa pagrebelde sa Dios nga nahimong ngayawa, di ba? Mga demonyo. Kana pod sila mo po na mo papil po diha sa atong unahuna, mo atbang po sa atong good angel. Nga mo po magkanunay po pag maghulhog na to nga kana buhatan ng sala. So mo na nga ang atong unahuna nahimong battleground between forces of evil o kining forces of good or good angels. So mao na nga sige pang kumbate nya kay masipyat man gyud no, sala man gyud ta kay fully nature lagi. Mao bitaw nga naa gyud ang simbahan nga hospital for sinners, hospital sa mga makasasala. So balikon ko sa pag-ingon, kung moingon mo nga kini among simbahan, kini among iglesia tinuod kay puros mga santos, puros mga mga balaan na sigurado gyud ko nga dili na mao ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Kay ang gitukod ni Kristo nga iglesia gipakasama man gyud og kanang ospital. Ospital sa mga makasasala nga naay doktor, mao na ato mga pari, ato mga obispo. Mga leader sa simbahan nga nanguna diha sa pagpanglimpyo sa atong mga kasalanan. Si Kristo man gyud mo'y naglinis na to, no, nagluwas na to. Kay kung wala to ang iyang kamatayon, dili man gyud ta malimpyuhan. Pero dili man na siya dawat limpyo nga wala pud tay part. Ma-avail lang nato o mapahimuslan lang nato ang gihimo ni Kristo nga paglinis ato mga kasalanan pinagi siyang kamatayon, no? Ma-avail lang nato kung mutuo pud ta niya. Kung mudawat pud ta niya nga siya mo'y nagluwas nato. Kay dili man pud siya magmugos, di man pud siya mamugos kung dili pud ka mudawat anang iyang kanang iyang gihimo nga pagluwas nato. Di man pud kay against po na sa iyang will po, against sa kabubuton sa Dios nga pugson kaniya nga dili ka, no? Kung dili po ka magpaluwas niya, na dili po nimo maabil tong iyang gihimo nga pagpangluwas. So una mo tuo ka
Nya diya sa pagtuo naaman na yung mga qualification. Unsa man ang tinuod nga pagtuo. Pausa na ni ana nga kinahanglan magpabunyag po ka. Ug unya unsa pa na mga tulumanon diya sa simbahan. Mao man na ilhanan pod nga nidawatan ni Kristo ni tuotan niya. So kung dili po ta mo subay anang mga gitudlo sa iyang simbahan, so unsa man nato pag-ingon nga natuo ka sa Ginoo? Di ba? Ang pagtuo nato sa Ginoo mao na ang pagtuo nato sa iyang simbahan. So musupak yung kuha ng na mga mag-post diya sa Facebook kanang mga preacher nga moingon nga Kristo ra gyud wa na nailabot ng simbahan. Si Kristo ra gyud paminaw dili man na mao. Ngano man kay nganong maminaw ta sa simbahan kay iyang gisugo po na iyang simbahan. No? Sus klaro man na litra por litra sa Biblia sa Lucas 10:16. Gipasabot niya nga ang naminaw kaninyo but pasabot sa iyang simbahan, naminaw kanako. Ang wala maminaw kaninyo, wala usab minaw nako og sa amahan nga nagpadala nako. So kung maminaw ta sa iyang simbahan, sa marang naminaw ta ni Kristo. Kaya ang iyang simbahan, gihimo man yang spokesman, instrumento sa pagtudlo about morality, no? Ug unsay angay nato buhaton, ug unsay dili angay nato buhaton. So, di gyud ko motuo ng si Kristo lang kuno himuong personal savior unya dili maayo ang relasyon sa simbahan. Ang tinuod nga nagtuo sa Ginoo, maayo gyud ang iyang relasyon sa simbahan. Di ang simbahan, iya mang gihimong instrumento sa pagtudlo ug unsay angay nato buhaton. Di ba? Now, tingali mo, ingon mo, niya, kay ang mga pari, makasala man na, masipyat man po na, so di sila kasaligan. Now, mahimong dili sila kasaligan sa ilang pagka-individual o sa ilang pagka-kaugalingon. Kay personally, posible man po na silang masayop. Pero naay dili sila masayop. Unsa may naay dili sila masayop? Kanang mga pagtulunan nga nahibaw-an nila tungod sa Espiritu Santo nga gagiya sa maong simbahan. Pananglit, ang pare, moingon siya nga, kanang santos nga Eucharistia na to, present yun si Jesus Christ da. Meaning kung mukalawat ta diha sa santos nga misa, ang nakalawat nato si Kristo, lawas ug dugo yun. Di ba? Kaya niingon man siya, ako mo ang matuod nga kalanon. Ang aklawas matuod nga kalanon. Ang akong dugo ilimnon. Ya, sa unsang paagi man nato na makaon. O diya sa bayhon sa panugbino. Unya, muingon na ba ang uban? Kamu mga Katoliko, ang paan raw, ang lawas ra inyong na nakaon kaya ang ihungits pare, kanaramang ustia. O walay dugo. Sayop. Di na mo. Kay sa transubstantiation, inigahimo ang tibuok nga lawas ni Kristo, bisag either raan ng duha imong makalawat na ang tibuok Kristo. Logic. Kay mahimo mang lawas nga buhi ni Kristo, so bisag pan ra imong kanon o ustia ra imong kanon, automatic na diha ang dugo. Kay buhi god. Matawag ba gud nimo nagbuhi ng lawas kung way dugo? Di ba? Nya mo man sa logic na to, bisan pa pud og kanarang bino, imong kuan kanang imong kalawaton og tungod kay nahimo man ang di man inseparable man ang lawas ug dugo ni Kristo kay buhi god. Sao man nimo pagunahon ang buhi nang usa ka lawas taog way dugo ug way lawas pod ug dugo ra pod. Di ba? Logic will tell us, will show us nga dili gyud mabulag ng duha kay buhi man ang lawas ni Kristo. So naaman po yung mga reason. I have no time to discuss sa mga reason nga nung naapoy kanang mga lawat ang pan ostia ra ihungits pare. No? Sa tema unya nga i-discuss na to about mass, ato nang i-discuss unsay mga reason. Pero dili nabot pasabot nga nakulangan ta sa atong pagkalawat kung ostia ra o pan ra ang ihatag sa pare. Di ba? Kay sa ato laging pagtuo, mahimo man ang tibuok lawas ni Kristo nga buhi, kung buhi gani, nagyon ay dugo. Di ba? So, sayop ng komentaryo o mga atake sa uban nato mga igsuong nahimulag nga nakulangan ta sa atong pagkalawat, no, kita mga Katoliko. So, balikon ko sa pag-ingon no mga tinahod nga tigpaminaw,
nga nganong nga nagpabilin ko nga Katoliko, dili ingon nga tungod kay walay mga apan ang akong nakita sa sulod sa maong simbahan. Sa gikaingon ko na, ang simbahan at present, kay wa pa man tas langit, God nag-allow o nagtugot ang Diyos nga muagi o na ay imperfections, so na ay mga apan sa sulod. Og ang key verse, no, ang Yahweh nga bersikulo nga atong gibasihan ana kanang sa San Mateo 13 tudling 24 hangtod sa 30. Nga gihulagway nga ang maong simbahan sa dili pa ang panudya, sa dili pa ang general judgment, duha gyud ang makita. Sagbot nga nagsimbolo sa mga daotan og ang trigo nga nagsimbolo sa mga buutan. Di ba? Unya napag yun na sa tagna ni Jeremias sa kapitulo 5 bersikulo 26 nga daghan ang mga daotan sa akong katawhan. Di ba? Di ba? Tanawan niyo, basahan niyo mga igsoon sa Jeremias 5:26, nag-ingon si Jeremias, daghang daotan sa akong katawhan. Nanatuman man yun na. Kaya nga itong simbahan karon, daghang binunyagan, daghan man pong daotan. So kung magkompetisyon ta na, o kinsay na natungnan ana, asa na fulfill kanang pag-ingon ni Jeremias, daghang daotan sa akong katawhan. So magkuha na po taron, maglumba na po taron, magkompetisyon na po ta. Kay ang tinuod nga katawhan sa Ginoo daghan mang daotan, so magpasikatay na po taron, maghambugay na po ta kinsay daghang daotan nato. Na kung maghambugay ta kinsay daghang daotan nato, namudaog gyud ming Katoliko. Di ba? Kay daghan nun, may daghan po ming mga daotan. So kami din ang gisgutan sa Jeremias 5:26. Tanawa lagi. So sige, panghambog ko mo, nga wa mo'y daotan. Puros limpyo na inyong simbahan. Kay nasamot yung dili gyud ko mo tuo na, kay dili mo na mao ang gihulagway sa diri sa Biblia. Pero wala ko mag-ingon ninyo nga magdasig ninyo nga magbuhat mong daotan. Wala, no? Wala tag gisugo nga maghimog daotan. Kanang akong gisulti ninyo tungod kay nasulat na. Nakita na mangguna daan sa Dios nga dun na gyud mga tao nga mupili og daotan. Dun na gyud mga tao nga manilinghog sa yawa. So mao nang nakita naman na niya, so iya po nang gisulti diya sa Biblia, gipaagi niya kanang mga tao nga mosulat. Nga mao ni nakita na ni daan sa Dios nga naagay mo supak na to, naagay mupili og daotan. So nagisulat pod. Pero dili ang Dios mo'y gabuot nga hala buha pagpakasala mo ha. No. Dili na. Dili ang Dios mo'y gasugo na to nga mubuhat og sala. Nakita na manggudaan sa Dios nga naagay mga tao nga mupili gyud og buhat og daotan. So that's why kay balo na pod siya. Unang niingon siya nga, naay mga daotan sa akong katawhan. Kaya nakita naman niya nga, naagi mga tao nga, ilang gigamit ilang free will sa pagsupak sa Diyos. Dili manggod ta gibuhat sa Diyos nga, ingon og robot. Nga, kanang, ang Diyos mo'y ga-program na to nga, pagbuhat og sala. Dili man ingon ana. Gibuhat ta nga naay free will. Gawas nun ta. So kung makabuhat ta og sala, dili ang Dios may mapasangila nato, kita rapod. Kay kita may mipili. Gitagaan man ta sa duha nga makapili ta. Daotan og maayo. Dili magpugos ang Dios nato kung unsay atong pilion, di ba? So kay nipili man gyud ta og buhat og sala, mao nang nakasala ta. Kita mao'y pasanginlan, dili ang Diyos. Og nakita na sa Diyos nga naay mga tao nga musupak yun niya, mo-rebuild din niya, mao na that's why, nag-ingon si Mateo, nag-ingon ang Diyos pinagi sa sulat ni San Mateo nga naay mga trigo og naay mga sagbot sa iyang gingharian diri sa yuta. So, insakto gitong gipost na to, no, niadto pa gyud nga ayaw ninyo gunahon na ang simbahan ingon og Museum of Saints. Museo bas mga santos nga puro sa mga santos imong makita. Ang simbahan
Hospital of Sinners. Hospital of Sinners. Okay. So, ang simbahan, ospital sa mga makasasala. So, kay ospital man sa mga makasasala, so ayaw mo katingala kung daghang mga makasasala. Unya, ang mga doktor, mao na ato mga spiritual leaders, ang ato mga pari, obispo, Santo Papa. So, mao na nga dili ta mo biya sa simbahan, kay magpatambal man ta nila. Di ba? Sama sa ospital, unsaon nimo pagkaayo kung di ka mosulod sa ospital. Di ba? Pero, abi ninyo, namayawa po nga, hindi siya gusto nga magpabilin ta sa simbahan, mao na nga daghan siyang mga pamagi. Unsaon niya nga mubiya ang tao sa matuod nga simbahan through deception. Lisod ra bagyo na ilhon ning deception, no? Sumo na nga mohangyo ko ninyo nga magtuon gyud ta og ayo sa atong pagtuo. Unya i-share po nato atong pagtuo para nga daghan ta nga mag-imo ani. Gani kining atong gibuhat diri, buhat man po ni sa usa ka doktor nga espirituhanon. Kay nag-auhag man ni sa pagbiya sa mga kasalanan o pagbiya na sa mga sayop nga mga pagtulun-an nga mao'y nakahuga no sa atong pagtuo. So, wa naman tayo ikong panahon, padayon ta sa sunod, no? Okay? So, ay kilimot nga, unyang gabi mo appeal po tagihapon, no? Sa tulumanon sa grupo sa Catholic Faith Defenders ang landog sa kamatuuran, no? Alas 7, no? Sa kagabion. So, hangtod sa sunod higayon, kini inyong higalan, no? Sa kahayag sa pagtuong Katoliko, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RM. Tatak RMN. Mabigat ang araw. Gagaan yan bukas kasama ang tropa. Samahan nyo pa ng Tanduay Light. Kung ngayon iniisip mo, May bukas pa. mamaya, May bukas pa! Na Tanduay Light. gaan ang bukas, gaan ang may kasama. Tanduay Light. Drink responsibly. Pag magaan ang samahan, magaan ang bukas. Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. 24 hours of germ protection. Shield Bad Soap. Shield Bad Soap. 24 hours of germ protection. Shield Bad Soap. Shield Bad Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bad Soap. Shield Bad Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Bay, tabangig protekta ang imong panglawas batok sa sakit. Pag Maxvit na ay vitamin C, zinc, ginseng at royal jelly. Istorya sa Facebook sa Maxvit. Yung nilabyan, multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. This is Greg Spejo, your captain speaking. Maligayang pagdating sa Pilipinas. Taos-puso po akong nagpapasalamat at nakasama ko kayo sa aking huling paglipad. Sa aking may bahay at sinamahan niya ako sa pagkakataong ito. Sa 35 years sa serbisyo, ang tanging sekreto ko ay ang piloto ng aking buhay. Si Jesus. Gabay ko ang Colossians 4:2. Maging matyaga kayo sa panalangin, laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Kainan na! Ihanda ang ulam at mga plato. Isa, dalawa, tatlo, apat na baso. Teka kulang to dahil 5 tayo. Ang Coco pang 5 tao. Sa Coca Share, masarap mag-share. Dahil abot ng 5 baso. Sa Coca Share, masarap mag-share. Dahil abot ng 5 tao. Puwas at simulan ng mag-share. Taste the feeling.
Bagong Coke Share 1.25 litro na. Moabot hangtod 5 kabaso. 43 pesos ra SRP. Wag, Jeff! Ayoko na! Gusto ko na mawala! Bakit ba? Lahat sila ay kinakaya ko. Alam mo ang HIV, may pag-asa pa yan. Lamig ka sa Panginoon. Mahal na mahal ka niya, Jeff.